1, 2, 3, go. 2, 2, 2, 2. Ato bang? 1, 2, 3. Ato bang? Ikid. Wow! Hi guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel! Karoon doon kami Kim guys! Smile! Smile! Pusing! Tara nga! Pingping palignaw. Pingping kagnaw, unaw giring. Atong buntag na talan guys! Tipas naman. Tipas lah sige. Good morning! Atong buntag na talan guys! Welcome back again sa mong channel! Kami sa mong bahay guys ya. So guys, kami dari karon kay nagpatag sila sa pag-Abril dari. Tabang may patag. Yes kuya da. Tabang ko patag. Lagi. Guys, kay mutabang may patag nila dari sa Papa Gabriel. Hapit na mahuman. Magpatag guys. Hawa day kayo masamad ka diha be. Dali nga ni. Tanaw sa ko be. So guys, tanawag na akong ni Kim be. Tanaw sa bistang be. Tada! Napay ko zinta siya. Isang anting-anting na. Lagazin mo kumbiyan sa kanay anting-anting si Kim. Dali nga dali. Kanay mo anting-anting. Dali! Hawa day ka maigo ka. So, update na rin sa mga bahay guys. Wa pa nati-up. O di, nati-up na siya dari guys. Agpalibot. So, agdari na naman sa kanang kwarto. Mo'y wa mga paili. Sa bintana, purtahan. So, mo na naman dyan guys. O, flooring. Puhon. Agbanggira di ay. Wa day may banggira pa. Asa kadapit na nibutang agbanggira. Asa? Patangi. So, guys, pa may banggira. Abuhan. Mana agabuhan guys to ah. O, pwede na dari magdengag. Pwede na dari abalhinan. Ano na juta dani? Ato aman ni. No. Kumbati kuya, des kuya guys, ning tabang ni Papa Gabriel. Ikaw kamera dai kamo tabang kong palabi. Dali. Tikim kamera girl guys, kay tabang kong kuya dari hakot. Sir. Asa ba napit tambak ni? Tabang kong kuya guys. Tita ka ma? Kameraman kay kurus magkamot palibat ka sa muna na tan-aw guys. Tingsi. Tingsi mo man gid lahat agta ng kubangan. Pindot diha. Na bigyan. Kumbati. Mabuya na rin mo be. Oh, guys. Rumah kau wakil ma? Rumah kau uwan? Kita man papa? Ang kinut pampa? Kita man kinut papa? Ay, ko lang yung magsulat pa. Hindi pa tao, hindi ko. Hindi mo ko nagsanak. Kapula ko ma? Ha? Kapula. Really, kapuy man ko no. Pastilan. Hay, gikapoy. Na, mura gikapoy man ko no sita. Mas mo tabang kung kuya pala dari, aron madali. Tabangan mas kuya guys, aron madali. So, sa katong nangutana sa among bahay guys, diya, wala ni na guys. Agdari pod papod si Jan, na human kay nakuha nga among halublak. So, puhon na guys, sugda na pod ni na, naundang lagi trabaho kay wa na tay budget. Puhon na pod, mga budget na pag utro. Yes no. Kumbati ya. Masagas kuya Gael guys, kaya ang kaduka. Wilibug. Oh. Zay mo ya. Assistant ka nun na yung papa. Gamay na laman, dato na laman nga sayid guys to. Hi guys, day unggoy ba din kurong babit, gamazon. Ay gada ko, babit ko unggoy. Kakakanya. Oh, kakakanta. Guys, hapit na mahuman. Oh. Haling-halingan naman dari guys. Haling-halingan naman dari karon dahil sa magabuk. So nanay atop, kompleto na ng atop guys. Nagkuwang na raman sa guys karing dari sa kwarto. Kailangan mga pila ka buok halubrak dani gab? 350. So mga 350 ka buok nga halublak ang kuwang dani guys arong matiop siya dari sa kwarto. 350 pesos. Diyan na, hinahinadyan na pohon. O, hinahinadyan nga, huwag na ikuan guys. Palitan. Karoon mga balhin na tada ni. Itang bay.
Ha? Kuha kag baki dara ka kay dangag diha. Dali. Naga ko si Ja. Nay pito-pito na na makuha. Kurma erang gamajang baji. Ngari bajang na mananap diha. Dapat yung gibuhian na ng... Kumbati ya. Madungan ni Kuya Gail kay tabang. Tabang yung taon si Ja. Hawa na. Hadlok buti nimo. Dapat po pragyan po umbay. Tangan ni mo? Ganti ka na. Gamay na laman. Gajud. Salamat sa Ginoo hapit na mahuman. Tapos pram. Tangan dahil sa juta guys kare dia dari sa buhan kay rong di sa muliki. Pwede na sigod sa tudan ni atong dengagan no. Tong halungkoan puthaw. Sigod sa among dengagan dari guys. Katong nay puthaw. So hapit na guys, hapit na gajud. Tama kabalhin dari pohon-pohon ko sa Ginoo. Ito pa ning pablisingan. Hindi, manangga ko sa baki. Ano ka makakagbaki ano ning dagan man kandian ay baki dia. Na guys ano ni kerata dari may kamprag. Ya, tagaan man kanan nimo. Tagaan man kato nimo. Haw dia kana rabay bara dali ngari. Haw dia ba? Ha? Kanina na. Mangihira ba na ala? Okay, matagon. Ibang gani manghihipa ba? Dali ngari darata dali. Tabang tang kuya. Kanina na ma. Ha? Kanina na. Hmm. Asa na kita ma? Na ilaw man tago. Tago? Hadle ka? Hmm. Enggak ingka managa ka bulprag. Agnaw. Para man kagnaw ko anday bitaw na sabi. Kino ma? Ha? Abang na sa pa. Ayaw uy. Ibad. Sagdi na jam dagan na sa to. Nabuhi na isa ha. Nabda orium ra gagag bayot. Kabaji man ini. Ana humana gagad guys dari og patag tupadong sa abuhan. Ana. Diba kata dari mga pakag dani sa abuhan. Maghani ba? Andi dai siguro guys. Tangtangan pa man ang kahoy. Tangtangan pa ni siya guys kana katiri. So dari na tamag deng-deng pohon. Yan humana guys. Sana tay panghasag ka mga kahoy. So napatag na dari guys. Okay. Ada mga juta nga kinutkot. Dadto na sa kitambak kay rong mapantay ang juta dadto. Dana na guys, sama nagpatag. Managazad og patag to na guys ang tambakan nagdari. Pinami guys kay nahumanag patag. Mo tumis ba kay magluto mig suso. Sadek na magsunod tag suso. Favorite ni Kim Kim guys suso. Mamalig na og suso. Ya guys, nami daghang suso dia. Oh. Gidadan man mig suso dari guys ang ujuan. Ida man daghang suso dato sa ilang deuw. Laming na siya guys. Si papagabi da na mo'y mag luto kay mo na isang favorite. Favorite suso. Ha? Bagaw ra ha. Bagaw ra ko no isa guys, tay awang kinipkibay ng bagaw sa katuig di man mahurot. Guys, guys putlan nag-ikog kay pero masupsup si Zach, di pa sa putlan, kasi sa masupsup. Na man nagtap-tap ag, mga suso. Diyan na. Humana ni panguha na isang ikog. Humana nagpamutol lang isang ikog. Among batangan og sikwa, guys. Nagol na mo sa among suso. Yan na, ulo ko. Humana ka? Hindi raman ni, pila ba? Ulaman ko diha. So gapon guys, nakuha na magbayad sa among sikwa. Nahalinan may og 65. Salamat ka ning palit. Yan na, dosit, pam. Busog ko. Very good. Dako ko. Very good. Iskula ko. Very good. Dako baon na, ha? Very good. Baon na, ha, luto. Oo ni mo luto. Ano ka tong, Very good. sila na sa tubig. Very good. Guys, no. Yan na guys, ang aming sagol sa mga suso. Yan na may panakot, sibuyas, luya, og tangad. Suso. Sabay hugasan guys. Favorite ni Kim Kim, suso. Busog kaya pa na, suso. Dara. Ina? Supsupa ni mo kanat. Supsupa karon mo gawas ng unod. Ano pa na, ha? Supsupa. Para ba ni siksihan niya guys, tanawa guys. Ay shake baby. Ay shake baby. Dito ka maki ay dali. Ah, grabe siksiha sa mong baby guys. Cha, shake. Cha, grabe ka. Cha. To nagikid-ikid na. So atonis laing bahay si Kim Kim guys, magbehave ra na si Ja. So mo na bata nga. Titok na ko, abuhan. Magara sa bahay, grabe, kay ata, pero gato na sa laing bahay, magbehave. So,
Eh, simba ko unsang makasindo lang makapusa na laing bahay na pastilan. Mas maaso man dyan na magbihip at laing bahay guys no. Dila tugang daron na. Tsag grabe man lagi ni mo siksiha lagi. Dila, Tsya. Dito, dapit na. Pusing. Tsya. Pusing pa. Whoop. Pusing pa. TikTok. Watermelon sabi. Watermelon. Papaya. Papaya sa. Papaya. Banana. Fruit salad. Grabing artiha guys, tanawag sudlan na baligtos na silang isang buhok. Pastilan. Masama. Na, di na matangtang. Saan naman eh? Sibag. Kuya. Ka, patangtang ni kuya. Ano guys, andam nagpanakot. Sikwa, nga atang isagol sa atang suso. Butangan pa din sa ininit guys. Ang mga tangtang ng isang kuan. Nagdianag atang pangtunuay na managkudkud. Lubi. Pahumot ni guys, sibuyas para pahumot. Luwi pawas panuhot. Nagkalay daghanig tambal kani pa uso-uso mga dugong high blood. Sila guys. Samot na rin sikwa guys tiya. Pa us-us ng dugo. Sa butangan si Jag ininit. Sa may purpose na parang butang anong butang ininit. Okay, manggawas ag ijang kinaon guys. Gilaming na sa pila ka adlaw sa karon lang. Patay na pa. Patay na kasi mabuhi na ng butang nga gininit. Patay na. Na guys, luto ko na gamang suso. Ngit man. Stilan. Nahanglan tag ispat daning kagwang. Panakot. Butang na pedag sikwa. Okay, atas ang takuban guys. Asa? Busbut niyo mo. Okay, dinagas ng takuban na masidlag pakpuk. Guys, tunuan na. Wow. Ano guys. Nagbukaw na guys. Nga na. Okay. Yan na guys. Takang na natag-atang susong sinunuban. Udah na guys. Okay, pakitaan naman na unsa guys. Maluto na siya. Sige, magsinamog si Kim si Papa kay mukhaan na lagi kung hisag suso. Saan man na guys. Wow, luto na guys. Diyan na. Yummy. Wala na sinamok na si Kim. Paru G. Narag sa mukan guys. Mukhaan na lagi kung hisag suso. Mukhaan og suso. Samukan. Karaan jud eh. Tatala kay mga anak taro. Ayan guys, ag suso. Wow, yummy kaazo. Favorite ni Kim guys. Suso. Nada guys, nga tanin jud tanan. Nga ana guys, na di ag suso. Suso nga yummy. Wow, lami oy. Favorite ni Kim na Saboy. Nga tanin jud guys. Suso nga nay gibutangan og sikwa. Kantanin jo dia, mangsa suso with gibutangan og sikwa. Oh, lami kadyo. Kain. Kantanin jo. Dira batang excited ka sa sup-sup og suso dia. Di makasup-sup ron. Pasup-sup be. Init pa man kadyo. Ano dyan guys na? Iniwang na. Mira. Sup-sup ya, sup-sup. Layas. Yung layas ko nagsading sa kuya. Stilan. Na, ako na may tig-sup-sup sa kakim-kim. Ano na? Sup-sup po sa dagan. Lami? Wow, lami ka ago. Yawa lagi yani mo. Yawa. Yawa lagi yani mo. Yawa lagi yani mo. Ay, atas sup-supan. Bisa. Pastilan. Ang mo. Ngayon sa forma guys na, masup-sup na. Hinlo na ni Kaso kay gilaming manig pila na kaadlaw gab. Tulo na kaadlaw gilaming guys. Iwang na kami. Ang hansin sa suso. Na bibi mo tita. Hatang na, manyod na ka na. Saan?
Ayun na ito na ka. Ang hubli mo? Huwag ko naman kay bibi pa man. Basta, ang dako. Basta, ang dako. Itong kaon po luto. Basta, ang dako. Nampiyat ng bibi? Hmm? Nampiyat ng bibi? Hmm? Nampiyat na siya mama. Siya mama, tiyan. Nampiyat. Nabutang eh. Sugot ka na ibibis mama. Ma. Kailan kayo sa masugot guys, huwag namin bibi. Tijara lagi ko na yung mong bibi. Saan mo na ron? Kamanduhang magulo. Kamong da oreo mo bibi. Sad na! Dari mas kanot sa Japan, diri! Dari mas kanot na sa Japan. Ibabaw na. Tangin na ibabaw, anak. Sige na. Oh. Na? Oh, di ba? Ma. Oh, di ba? Kamauna ka no. Oh. Oh, di ba? Di mo ya. Grabe si kuya naghanap tinapok ka. Di mo pa. Grabe naghanap tinapok sa Gabriel. Tibok na bi. Kuya. Naghanap tinapok ko. Mas kim-kim. Mas kim-kim guys. Ya. Look, guys. Wow. Kamauna ka sup-sup? Very good. Sup-sup lah. Kumbati. Tapos na. Gawas na. Ano po? Yehe. Kumbati ya kay miskwila na ron tatad. Na, come on. Oh, kamao na guys. Kamao nagsup-sup. Yehe. Oh, di ba? Oh. Yummy. Wow. Diba? Diba? Guys, yan na guys. Grabe yung mga tinapok ga. Kim-kim. Hamay mong tinapok. Gamas kim-kim guys ang mga tinapok. Kakuya Gael to Gan tinapok. Kaanday kag bagaw ming. Kapapa Gabriel. Grabe ga. Lamia mo daypod. Lamia ka to guys. Guys, nga busog naman may sa mga sila nga suso. Lami ka dong sabaw. Wala mang video rong adlaw guys. Papa baby. Oh, manuso pa mi guys. Kay ikuangan si Kim Kim. Wala na, uy. See you tomorrow guys. Ampay mong tanan og asan man mo karon. Bye-bye. Bye-bye na Bindabi. Bye-bye na. Okay. Bye-bye guys. Busy pa si Kim Kim og panap sa pagsuso. Diya. Manuso mi guys. Kay ganahas Kim Kim og suso. Tapos kuya pa to Busy pag panap sa pagsuso. Bye-bye guys. See you tomorrow. Ampay mong tanan. Bye-bye na. Bye-bye na ba?